Ang nasuwat sa Mateo 16:18, wala may Katoliko nga mabasa niya na or Romano Katoliko. Wala nga sige nilang pangangkon, asa may mabasa? No, kanang church, eklesia or iglesia nga gisgutan ni Ginoong Hesus, mao na ang iyang mga katawhan nga nituo og nisalig kaniya, mauna ang church. Wala na kana nagisgot about sa specific nga sikta o religion, kundi sa tanang katawhan nga nagatuo, nagasalig nga dawat kang Ginoong Kristo. Kay kung kana Romano Katoliko, wala nabuo ang Romano Katoliko 313 AD naman sa panahon ni Constantino, no, base sa history ug referensya. Ug gubot na naon ang ilang pagtulunan supak sa pagtulunan ni Ginoong Kristo ug pagtulunan sa mga apostoles. So dili pwede nga Romano Katoliko na. Tungod ng una, walay Romano Katoliko nga nasulat diha sa Mateo 16:18. Naay panultihon nga nagkanayon nga "Little knowledge is very dangerous." Nga naman, tungod sa hinungdan nga kung wala kay nahibaw-an, labi na sa background, sa history, sa imuhang topic or sa imuhang buot ipasabot, mahulog nga kana bitawng magpataka ka na lang og tawag ining interpret or pagsabot based sa imong gibasa or based sa imuhang gipresent nga argumento or gitawag og topic. Sama sama ining ato ang amigo nga ato ang reaksyonan karon, mga sir, mga ma'am. Naa siya duha ka punto nga gihatag. Number one, wala daw kunoy mabasa sa Biblia or mabasa sa St. Matthew chapter 16 verse 18 nga Romano Katoliko. Actually, partly correct, partly wrong. Nganong partly correct man? Kay ang Kristo wala man magtukod og ngalan. Ang iyang gitukod ang iyang iglesia, ang iyang simbahan. Wa niya nganli, wa siya nagbutang og ngalan sa iyang iglesia sa hinungdan nga kabalo man siya nga naay mga squatters sa pagtuo nga manungha og posible nga i-claim na. So mao nay tawag ining number one reason nganong wala niya gibutangan og tawag ini nga name. Number two, ingon pa niya nga para daw kuno na sa gitawag og tanang mga sekta, wa daw na nag-isgot og specific nga pundo kanang giingon ni Kristo nga St. Matthew chapter 16 verse 18. Mali gihapon. Nga naman, tungod sa hinungdan ingon na gani siya "akong iglesia", buti pasabot singular nya. Pagkahuman ang nagsulti mao to'y tag-iya, painyog "akong iglesia", wa man sa mingon nga "akong mga iglesia", kay para maingon ta nga general terms na nga makaingon ta nga apil ang tanang mga magtotoo, apil ang tanang mga kining magtotoo nga na, naa sa nagkadaiya mga sekta or gipangtukod og mga Amerikano sama ining sekta nga gipasakupan nining atong higala. So buti pasabot diha pa lang namakak na nga atong higala, namakak na nga atong amigo. O, sa hinungdan nga kana bitong iyang gustong ipaapil ang mga butang nga wala sa hunahuna sa ato ang Ginoong Kristo. Karon, giunsa man to na pagkasiguro nga specific na kanang giingon ni Kristo? Again, tung akong ingon ganina, number one, ingon siya "akong iglesia". Wala siya miingon nga "akong mga iglesia". Unya kanang giingon niya nga "akong iglesia" na ay kuan, na ay kinaiya o na ay ilhanan nga makaingon ta nga mo ni iglesia gitukod sa ato ang Ginoong Kristo. Unsa may ilhanan? Based gihapon sa sitas St. Matthew chapter 16 verse 18, kanang ingon niya nga "et portae infernorum praevalebunt adversus eam", bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog ini. Buti pasabot kanang iglesia existido sa tanang panahon, wala na mawala og dili na mawala ng maong iglesia. So ang specific church, ang usa ka simbahan nga gisgutan ni Kristo sa St. Matthew chapter 16 verse 18 nga wa niya gibutangan og ngalan nga kabalo siya nga naay mga sektang gitawag og mangangkon niya na kanang maong iglesia wala na mawala, existido gikan sa unang siglo hangtod karon. Mo nang dapat pangutan-on nimo imong kaugalingon, toy, kung naabay gitawag og pundo karon nga nag-exist from the first century AD until now, naa ba? Og kinsa nang pundo ka? Eh sa atoa pag tag history, gamit-gamit po sa history, di ba? So mala sa kasaysayan nga kanang maong iglesia nga nag-exist from the first century AD until now, mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero mo na kung yun, bisag wa pa niya nganli nga imo niya Romano Katoliko, bisag pag wa pa niya nganli. Pero ang ilhanan, ang timaan, makita nato ang kining maong iglesia, di gyud ni mawa. Kung dili ni tawag ining mawala, eh, buot pasabot, naa ni sa tanang panahon. Kung naa sa tanang panahon, buot pasabot kini mga pundok kay mga gawas lang sa karon nga panahon, di na sila mo tinuod kay after 16th century pa man na sila nang gawas. Nya kang Kristo 33 AD pa. So, man lang nga maningkamot kini sila pamakag para aron ingnon nga ilaha tinuod pod. Number 2 point, ingon pa niya, nagsugod na ang Romano Katoliko sa 313. Usa ka nakadakong bakak. Ngano man kay naa not less than na 30 popes ang nagdumala sa Simbahan Katolika before pa kang Constantine, before pa ang 313 kanang giingon niya. Actually, Edict of Milan na eh. Kanang 313 na AD. Nya magkatawat ta kay ilang ipamugos nga diha pa nagsugod ang Romano Katoliko, but-but ninyo. Oh, ngano man kay kung may kang diha pa nagsugod, eh unsa na lang to ang mama ni Constantino nga tawag in Katoliko ng daan. Oh, Katoliko ng daan na wapas Constantino. Mabata nagbulag sila ni Emperor Constantius kay dili gusto ni Emperor Constantius nga siya mo unay og patay sa iyang asawa. Kay siyempre emperador gud siya. Diba? So di diha pa lang pagpamakak naman na. Kung pagpamakak ka na, but pasabot, kini mo mga tawa na anak na siyawa, kay ang aman bias bakak, mao nang gitawag og yawa. Dili tinuod nga ang Simbahan Katoliko nagsugod sa 313. Nga naman, kay ang kasaysayan mismo nagsulti nga ang Simbahan Katoliko nagtukod si Kristo. Nya, 313 din si Kristo ni exist. Dili ay. Si Kristo nag-exist na first century AD pa. So, buti pasabot, but-but ng moingon nga tawag ining ang Simbahan Katolika natukod ni atong 313. Lastly, last tawag ining point sa atong higalang gitawag og sulpot, ingon pa niya subak daw sa Biblia ang mga pagtulunan daw sa Simbahan Katolika. Damgo ra na ninyo. Ngano makaingon mog supak ang pagtulunan sa Iglesia Katolika sa Biblia? Kay inyong gimaumao o gipersonal ninyong sabot ang balaang kasulatan. Kung tinuod gyud mo nga iya na gyud nga Kristo, kung munigar gyud mo sa pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, pagtuon mo sakto sa Biblia. Ngano man kay ang Biblia mismo nagsulti nga ang iglesia gitukod ni Kristo na ay mga magtutudlo. So pangitaan ninyo na anong kung asa na karon ang magtutudlo. Kay kami mga Katoliko, amo man nakita. Amo man nagkaplagan nga naay magtutudlo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya gitawag na mo nag magisterium. Nya kamo, di ba mo og magisterium, pangitaan na ninyo asa na nga magtutudlo nga gitawag simbahan. Unya at the same time kung makita na na ninyo, niya to makita kung nakasabot ba gyud mo sa Biblia o wala. Nga naman sa hinungdan nga kung makaplagan na nato ang magisterium, buot pasabot sila ang responsable or sila ang naay dakong kagahom nga mo explain concerning divine truths nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kung sila ang naay katungod nga mo explain niya na, so kanang inyong interpretation minaumaora na niya. At the same time gihimo lang na ninyong kuan, gihimo lang ninyong kapital kay para makapangilad og mga inosente. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.